Here again, Exoon. Welcome sa ato ang ikaduha nga episode sa ato ang pagtuon sa balang kasulatan ug ang ato ang topiko karon as what I have said last sa ato ang video presentation, The Rebellious Prince. So maghisgot kita karon Exoon mahitungod kang mahitungod na usab niini nga topiko. So as usual, before ta mo padayon sa unahan, okay, sa may nihangman siya. Okay, so before ta mo padayon sa unahan, Igsoon, magampo ta. Ginoong Dios, daghang salamat usab sa lain na usab nga higayon nga imgihatag kanamo diin makahimo na usab kami sa pagtuon sa mga pulong. Sa susamang paagi nagayo kami Ginoong Dios sa langit nun nga kaalam amo kini masabtan pasaylo ka man sa mga sala sa ngalan ug gahom ni Jesus. Amen. Okay, so unang pangutana Igsoon, unsa ang pangalan sa nagrebelde nga prinsipe sa langit ug nganong nagrebelde siya? Okay, so sa Isaias 14 versikulo 12 ngadto sa 14 nag-ingon dinhi na unsa ang pagkahulog mugikan sa langit o kabugason, means it is referring Igsoon kang Lucifer or Satanas. Anak sa kabuntagon, ikaw diha sa imong kasing-kasing himuon ko nga akong kaugalingong masama sa hataas uyamot. So Igsoon nag-refer kini ni Satanas or Lucifer nga nagkaytaas sa iyang garbo sa kaugalingon, no? So magtakod kita nagsintro kini Igsoon mahitungod kang sa panghitabo kang Satanas didto sa langit. Okay, padayon ta sa unahan. Si Satanas Igsoon usa ka right hand sa Dios kaniadto, o kung atong tan-awon nahulog siya gikan sa langit Igsoon tungod sa kining garbo nga miturok sa iyang kasing-kasing nga gusto siya mopuli sa Dios, gusto siya molingkod isip gamhanan usab, mas tahuron siya sa mga anghel, sa mga manulunda dito sa gingharian sa langit. Mao nang nagrebelde si Igsoon. Atong sayron o gutad-gutaron Igsoon kini nga kining atopiko. Okay, ikaduha nga pangutana, nagbuhat ba ang Dios og yawa sa dihang gibuhat niya si Lucifer? Okay, ang tubag Igsoon Ezekiel 28:15. Ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo hangtod nga dili pagkamatarong, ang dili pagkamatarong rather hingkaplagan diha kanimo. Igsoon, ang Dios wala nagbuhat og daotan. Ang pagbuhat sa Dios kang Lucifer siya kaniadto hingpit, ug gani kung imong tan-awon si Satanas Igsoon, siya ang pinaka unique nga manulunda sa langit i-compare nimo sa ubang nga mga manulunda Igsoon. Ug tungod sa garbo lagi siya natugkan og nahikaplagan ang kining kinaiya nga dili pagkamatarong nganha kaniya. Okay, so muna Igsoon sa katapusan unsa ang nahitabo? Okay, niya Revelation 12 verse 7, unya nahitabo ang gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Kinsa ning dragon Igsoon? It is referring to Satan, Lucifer. Okay, nagrefer ni siya ngadto kang Satanas. Apan sa gubat nga panghitabo Igsoon, nagmadaogon ba siya? Niya, padayon ta sa unahan. Wala siya namadaogon Igsoon, apan napildi sila lakip ang iyang mga dapig nga mga manulunda Igsoon alang sa pakigbatok ngadto atubangan sa Dios. Mao na resulta o hinungdan Igsoon nga diin si Satanas lakip ang iyang mga manulunda, no, lakip ang iyang mga kauban nga manulunda usab nga nakigrebilde batok sa Dios, nahulog didto gikan sa gingharian sa langit. Asa sila nahulog? Ato na masayran Igsoon.
unsa nga mga gamhanan nga binuhat ang nagpailalom sa mga mando sa yawa niya. Siya gitambog ngadto sa yuta og ang iyang manulunda gitambog uban kaniya. Okay? Sa dili lang dai siya gitambog igsoon, napod ay siya'y mga kauban nga mga manulunda gitambog usab uban kaniya. So in a sense igsoon atong mahibal-an nga gipangtagaan og atong masabtan igsoon nga niini gipangtagaan og kagawasan sa pagpili ang tanang mga manulunda aron motuman sila sa Dios tungod sa ilang gugma kaniya apan si Lucifer nagpili sa pagrebelde batok sa Dios ug ning resulta nga siya ug ang iyang mga manulunda, iyang mga sumulunod nga mga manulunda gipangtambog ngadto sa yuta gawas sa langit. So igsoon ang Dios naghatag gayud og pagpili ngadto kanila. Apan gipili ni Satanas igsoon lakip ang iyang mga sumusunod ang pagrebelde batok sa Ginoo. Mao nang hinungdan nga diin natagak sila dinhi sa yuta gikan sa langit. Sa mausab nga paagi igsoon nga ang Dios naghatag kanimo sa kagawasan sa pagpili kay gusto niya nga ikaw motuman kaniya pinasikad sa imong gugma alang kaniya. Okay? Now, sa unsang rason igsoon nganong naghatag man ang Dios og kagawasan nga na kanimo kanako tungod kay ang Dios dili siya gusto igsoon nga masusama ta sa usa ka robot nga kung unsay mando sa iyang master magsunod-sunod ra gyud ngadto kaniya. Dili igsoon nga na ang iyang pag-trait sa tao. Apan ang pag-trait niya sa tao aduna kay naghatag siya kagawasan kanimo alang sa pagpili. Mupili ka nga diin mo batungag ngadto kaniya o mupili ba ka nga mosunod ngadto kaniya. Kung ana ka gugma ang Dios igsoon, dili kaniya pugson. Okay? So padayon ta sa unahan, unsa ang mga pamaagi nga ginapanggamit ni Satanas sa iyang mga binuhatan? Niya John 8:44, siya may usa ka mamumuno which is murderer. Sukad pa sa sinugdan siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Igsoon, maila na to ni si Satanas amahan sa mga bakak, no? Amahan sa mga bakak. Mamamatay tao, murderer. So makita na to igsoon na ang kinaaya ni Satanas o kinaaya sa Dios imong mapantay kung unsa ang kalahian. Okay? Nasayod ba si Satanas sa Biblia? Okay. So niya Mateo 4:5 and 6, unya si gidala siya sa yawa ug giingnan siya kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos kay nisulat man kini nga nagaingon magahatag siya sa sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo. So igsoon kini nga versikulo it is referring to Psalms 99 verse 10. So 10 up to 12 if I'm not mistaken igsoon kini siya. Therefore atong masabot igsoon nga mismo ang yawa di ay nasayod sa balaang kasulatan. Okay? So kung masabot na to igsoon nga nagbasa po siguro ang daotan si Satanas og balaan nga kasulatan, no? Kay nasayod man siya. So kinsa sa mga lumulupyo sa yuta ang gikalagutan sa og maayo sa yawa? Niya Revelation 12:17. Unya ang dragon nasuko batok sa babayi ug miadto siya sa pakigbatok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babayi sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios ug nagahupot sa pangpahimatuod may tungod kang Hesus. Kining babayi igsoon it is referring to the church, iglesia, mga katawhan sa Dios. Okay? Katawhan sa Dios, kadtong katawhan sa Dios nga nagbantay sa iyang mga sugo ug nagahupot sa panghimatuod mahitungod kang Hesus. So mao ni ang usa ka kining
butang nga gika lagutan ni Satanas. Okay? So next, unsa ang duha ka delikado nga mananap nga gigamit sa Biblia nga naghulagway kang Satanas? Ni A. 1 Peter 5:8, magmalinawon kamo sa hunahuna ug managtukaw kamo, ang iyong kaaway nga mao ang yawa nagalibot-libot sa pasaliyon nga nagagunob nga nangitag iyang matukob. Okay, si Satanas igsoon gihulagway sama sa leon o yawa, daghan kay siya pangalan igsoon, no? But ang iyang pangalan igsoon, the origin Lucifer, no? Lucifer na pugil devil na pugil, I don't know, nag buo na siya igsoon tungod sa diha nga nagrebelde siya sa Dios. Apan kung imong tan-awon igsoon ang personality ni Satanas, siya ang pinaka-unique sa tanang manulunda. As what I have said, siya ang pinaka guwapo sa tanan nga mga manulunda. Lahi siya igsoon. Apan basin makita ninyo nga sa kanang mga television, makita ninyo bati kay dagway si Satanas. No, that is not true igsoon. Kung atong tun-an ang balang kasulatan o basahon nato ang the great controversy, no, nga mga libro historical sa history igsoon, tanan nga magsulat nga mga theologian author o mga bisan unsa nga mga nagsulat igsoon mahitungod sa hulagway ni Satanas, inyo makita kung unsa siya. Lahi igsoon sa perspective ninyo, perspective nato rather diha sa mga television nga gipagawas. Okay? So in Revelation 12:9, gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan nga ginganlag yawa og Satanas. Yawa og Satanas igsoon. So ang atong kaaway si Satanas nagapangitag pamagi aron malimbungan ang atong kalibutan pinagi sa pagsagol sa kamatuoran ug bakak aron makabuhat sa iyang intelihente kaayo nga mga pagpanikas. So makita nato igsoon nga ang atong kalibutan karon napuno na gayod sa mga pagtulun-an nga diin anaa ang nagwali sa kamatuoran ug anaa usab ang nagwali sa kabakakan igsoon. Okay? Pero usa ra gyud ang atong timaan igsoon nga kung ikaw nagtambod sa sugo sa Dios, buot pasabot ikaw katawhan sa Dios. Kung ikaw nagwali o nagsaksi igsoon nga walay sugo sa Dios, buot pasabot kana igsoon wala diha ang kamatuoran. Okay? So gusto sa Dios nga makahibalo kita mahitungod ani nga kaaway aron ikaw dili madala sa iyang pagpanglimbong. So mao na igsoon ang garepresentahan ni Satanas. Unsa lamang ang pamaagi nga atong masuklan ang yawa ni igsoon. James 4:7 and 8, busa magpasakop kamo nga masinugtanon, sa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios, apan suklin ninyo ang yawa ug kini siya makaratil pagdalagan gikan kaniyo. Dumuol kamo sa Dios ug siya muduol kaninyo. Okay, magpasakop kita sa Dios ug muduol kita ngadto kaniya. That is the way igsoon nga diin masuklan nato ang daotan o ang yawa. Magpasakop kita ngadto kaniya o muduol kita ngadto kaniya. Okay? Giunsa ni Jesus pagsukol ang sa mga pang-atake sa yawa. Matthew 4:10, kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas, kay hinisulat kini nga nag-ingon, simbaha ang imong Dios ug siya lamang ang alagari. Okay? So ang ana igsoon, ang way nga di inasuklan ni Ginoong Hesus si Satanas. So the same igsoon unta sa ato nga kinabuhi kung ana pud unta ang way nga atong pagabuhaton nga din masuklan nato ang daotan. Dili gusto sa Dios nga adunay bisan kinsa nga mailad sa mga pagpanintal sa yawa. Busa siya ang Dios nga nagbuhat og pamaagi nga mahimo tang madaugon sa mga elehente kayo nga pagpangilad ni Satanas.
So wala kay angay nga ikahadlok igsuon kung ang imong ginapuno, ang imong hunahuna sa mga pulong sa Dios nga mo'y magalikay kanimo sa pagpakasala. Tun-i ang balaang kasulatan igsuon. Okay? So magpakita pa ba pag-usab si Satanas aron tintalon ang katawhan sa Dios? Pangutana, ang tubag igsuon dili na gayod ni mulungtad pa. Ezekiel 28:19. Moabot ang katapusang panahon o adlaw igsuon nga kaning paghari sa dautan mawagtang niining kalibutan. Ug wala nay dautan igsuon nga maghari pa kay kini sila tanan lumalabay lang igsuon. Ug moabot ang katapusan nga kining tanan mahanaw, ang pagkadautan mahanaw diri sa kalibutan igsuon. Unsa ang bation sa Ginoo mahitungod sa kamatayon sa mga taong dautan? Niya ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Jehova, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Apan nga motalikod ang dautan gikan sa iyang dalan ug mabuhi. Bumiya kamo gikan sa inyong dautan nga dalan. Kay nganuman nga mga matay kamo. So sa panahon nga ang tao mamatay igsuon diha sa kahimtang nga naa siya sa pagkadautan, ang Dios dili gayud malipay. Apan ang Dios sa kanunay nagpaabot igsuon kanimo kanako nga moduol ug maghinulsol gikan diha sa pagpakasala. Okay? So sumala pa siyang saad igsuon nga kung ikaw andam maghinulsol, isugid nimo ang sala, andam siya, makaturunganon siya nga mudawat kanimo, mupasaylo kanimo gikan sa tanan nimong mga kasaypanan. 1 Juan 1:9 igsuon. Okay? Ang Dios nagsaad nga muabot ang adlaw nga si Satanas pagapatyon og ang sala dili na motungha pag-usab. So this is the judgment igsuon, the second coming of Christ, no? Mao na kani ang panahon nga mubalik si Ginoong Hesus diri sa kalibutan. Dili gusto sa Dios nga adunay bisan kinsa nga dili maluwas, o gusto niya nga ikaw ug ako maluwas igsuon diha sa iyang walay katapusan nga gingharian pinaagi sa pagpili sa pagsunod ug pagtuman kaniya. Unsa? Pagpili, pagsunod ug pagtuman kaniya. Igsuon, daghan karon ang nagtuo nga sila luwason sa Ginoo, pero kulang sa word nga mingtuo igsuon. Yes, akong usbon, daghan karon nga nag-angkon nga sila pagaluwason or nagtuo, nagaangkon og nagtuo nga sila pagaluwason sa Ginoo, pero kulang sa word nga mingtuo. Ngano man igsuon, tungod kay sa ilang kaugalingon, sa ilang pagpanulblo, hindi pa kadako igsuon ang wala nay sugo sa Dios, apan grasya na lang ang gipadako igsuon, dili na motuman og sugo. That is the saddest thing nga nahitabo igsuon sa ato nga kapanahonan karon. Okay, ginatuki nila ang kasuguan sa Ginoo. So now ang Dios igsuon nag-awhag kanimo nga untana ikaw ug ako muduol ngadto kaniya aron sa ingon ni ana igsuon, sa atong pagduol ngadto kaniya siya anda mudawat kanimo aron bisan aron ang ganti igsuon nga iyang gi-prepare nga nakanimo kanako iya kaning igahatag sa kalihang mga adlaw igsuon sa iyang pag-abot. So I hope igsuon nga niini nga topiko imong nakatunan mahitungod sa kamatuoran abaw sa balaang kasulatan igsuon. Magampo kita. Amahan, daghang salamat sa paghatag og langitnon nga kaalam. Daghang salamat nga diin niini nga topiko ug sa sumusunod pa nga topiko ikaw Ginoo magapanalangin ka namong tanan. Pasayloa kami sa mga sala, matagi kami sa langitnon nga kaalam nga amo kining masabtan sa masayon gayon. Ug salamat sa pagtubag pagdungog sa pagampo kinahanglan namin salig diha sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. At ang igsuon ang susunod na nga topiko, the supreme sacrifice. God bless.
o ang Dios magapanalangin ka natong tanan.